Aron mas makaserbisyo pa sa ilang mga kliyente, ilabi na ang mga estudyante, mas gipalambo pa ang serbisyo nga gitanyag sa Mandawi City Library. Ano ang report ni Nico Sereno? Bisan office hours, daghan ang mutuyo pag-adto sa Mandawi Public Library. Mas menos gid hinuon kini itandi sa gidaghanon sa mga kliyente, labi na panahon sa ting klase kay karon bakasyon man sa kadaghanan. Apan may manood matag karon og unya, sama nining adlaw-adlaw muadto kay nag-review. Sa ground floor na himutang ang mga libro, periodical section ug study area. Samtang sa second floor ang computer area. Gi-upgrade na sa syudad ang tanang 20 ka computer units. Gawas nga libre ang paggamit, duna na internet, libre sab ang printing sa mga dokumento o research bakaha. Pwede ra sad ang ato ang Mandawihanon, not only the students nga maka-access sa ato ang computers kay kanang naa sila'y mga i-print kay gipunan man nato atong serbisyo og free printing. Kini sang ato ang mga katigwangan nga gusto makaton og computer, pwede sad sila magpa-tutorial nato sa ato ang staff. Gilimitahan hinuon ang paggamit sa matag user ngadto sa tag usa ka oras og tunga. Bawal hinuon ang games. Sa amo ang research nya kanamo na ipa-search ang mga maestra, so dinhi ra may mag-search sa library. Kung bisita pirmi kay kuan man libre man diri o kanang kuan pud kanang kasagaran pud kay kanang kasagaran pud kanang mga pambuhaton kay kailangan pud i-search sa internet. Bukas ang library nga nahimutang sa Heritage Plaza gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 8 sa gabii. Bisan nagkamoderno ang panahon, pabiling nagtanyag og serbisyo sa mga nanginahanglan. Atong i-encourage sila nga mo basa sa ato ang mga libro kay tagaan nato sila naaman jud tay mga modern. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.